Usa ka criminal group nga gitawag og Osamis Group ani ana sa Sugbo alang sa giplanong mga kalihukan, daotang kalihukan. Usa sa posibleng target sa grupo ang mga pulis dunot usab sa gihingusgan nga kampanya sa kapulisan batok sa illegal nga drugas. Ani ang report. Dito makatubag sila makatubag. Hugot ang monitoring karon sa kapulisan sa Osamis Boys nga giingon ani sa Sugbo. Ang naasoy grupo sa mga kriminal gikan sa Mindanao nga gitumbok nga responsable sa mga dagkong pagpanulis. Sila usab ang giingong gun for hire kansang serbisyo kuhaon aron mohimo og dautan. Because we are receiving reports na ang mga Osamis Boys o mga drug lord diri nag-usap-usap na para hulgaon ang mga pulis diri. So I have already instructed kana ako mga operators, ako mga senior officers to be very careful. Wala isa request sa kinakuha sa Police Regional Office 7 ang posibilidad nga ang mga pulis targeton usab sa nasoy grupo. Bato ni Police Brigadier General Dipol Senas nga mas maayong sila ang makauna kaysa mga pulis ang maunhan. Ang Osamis Boys gilabigit sa paruhinog drug group. Namig ipang monitor na nanulod diri sa atong lugar. We suspected them are, diba? Some of them, basta na lang sa Cebu. I will not pinpoint specific areas. And it's been confirmed already. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.